Rubiha dyan yung couple vlogger maka-proud kayo ba? Niya maka-inspire po. Nara po dari suki betas mga grand opening ba ni TikTok bro Jodrico. Siyempre si Days Friends po, Daisy. Makana ko sa duha mali man lang ilang love life ang kuha ni swerte kay ba. Siyempre sa ilang life po na negosyo ba okay kayo? Usa ni pinaka-wear pa og legendary nga negosyo. Grand opening sa Don Macchiatos diri sa Akwet Market. Awar gudon sa kaswerte ha. Wa pa nga bre guys pero bitin nagtao blockbuster kayo. Kanang mura kang nasa sinihan bagi linyahan ng mga tao ba. Pak na pa jud tayo sa ka legendaring host ba. Si Tilmanisem, si Kuan ba. Triple O ba. Perti yung lingawa sa mga tao Hasta mga kami perti na mga katawa bubuwag yung ba. Iya man lang ipang interview ka ng mga tao na malit dito maglinya sa Don Macchiatos ba. Pero siyempre dis mo ang mabalakag siyempre na may premyo. Grabe sa kaning talent Triple O Pero bisan di pa siya magpakatawa. Pero makita kasing haircut tara magkatawa na kadaan. Pero usa sa akong nabiliban diri sa Don Max kay legendary man gani siya kuan ice coffee sa. Affordable kani siya standard kay bisan bata man kapalit man. 39 pesos gud magapalit may red horse yung bilang pretty mahal kada pa kang ice coffee ng 39. Pero time pa sa mga ninyagit mga baby girls Dol pa jud sa kundunggan. Ay di mao day kinaabot ay mga friendship special guest na to good. Sila abi man lang patwake of syempre Allen. Kay mga baby girls ba ngita pa mo Manila Gadi ra man kay milayo og dagway ni kuan Allen ba. Wa na nagkugubot ang mga tao diri. Pak update kang Triple O Ano dyan Triple O trabaho yun. Di ba daw guys ipalo sa niya atong host ba. Shiki vibes guys yung social media. Usap ni nato sa atong direktor sa Kuratsa. Siyempre di sa nato angay kalimtan. Atong mga friendship nga si Abby ug si Patwick ug si Allen. Di nato angay kalimtan ni Palo guys. FB page Don Mac sa Akwet Market nya pa na grand opening na ginipakaw nantawar gani niyo mao gani usa ka proof gyud nga diri jud mi layo og dagway ni Allen pero time pa sa aton dalawan syempre akong pinakapaborito ni matcha ba nag 39 beer ni mao ni sulbad sa atong mga kipang-uhaw nga tutunlan guys magpaybaw lang day ko handari tay line flavors guys natay caramel macchiatos natay Don Marco strawberry ug uban pa unya ani man lang kadaghan ng order kad bagay nga ni buntag gid ba wa man ubos-ubos ang order awalan sa nun sa kadaghan ng tao guys ni pila na namagaruban diri usa ka customer mo palit perti na taglim matagupat magtagaan na lang masilingan og uyab kamo unsa ba may gipapabot ninyo order na that's all for today's video mindset ba nun sa tuog mo palo sa kuno Ma'am Seroy